Welcome back to my channel. This is Nang Bandens TV na nasad ko ipakita ninyo nga isip isa ka mama ato dapat pa-exercise so ng atong mga anak kay tungod nagsige na lang sila kupot sa ilang gadget. Mga anak, start na tag-exercise para maabtik mo. Wah, loya. Huwag kakaong manok. Ang naong ni Maymay, oh. Why energy? 6, 5, 4, 3, 2, 1. Oh, kana. Mag-jump na sadta para ang inyuhang mga kusog mamalik. Sige. Jump, jump mga kids. Kuya, sige na kuya. Why hilak-hilak? Go, go, go. May. 1, 2, Nas, kayo, apti kayo. 3. Sibog dirjiin, uy. Una ang gamay, sunod ang dapo. Na, Sis kayo kay abdi kayo sa may libog ang iglawan. Sibog ito may sibog. kuya sad. Murag hubog. Sibog. Sige. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 7, 6, 5. Na, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tarong. Tarong nag-ikidyan. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yan ang paa. Yan. 1, 2. Go mga kids. Sige. Pagdali na mo kay ato ning paspasan. Sina? 5. Uy, iko po sa tangganin. Tiri, piko, tiri. 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ana. 1, 2. Kaduha mo up, mo down. Sina? Jiin, uy! Kani, pa. Balik na to, diyan na to. Pabarungon, balik si Jiin. Kayo, Ah. Jiin! Tsaka gipiskat. Sige na. Jin! Ato na pa-perform mo nag-usap si Jin. Sina kaning dua ka girls sa kompo ko na. Sina Sky? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ni padayon ra jud mi sa among gibuhat. Wa na mo gitagad si kuya para mo exercise na siya apil namo. 4, 3. Isa ni ka struggle sa usa ka mama nga dili tanan mo sunod ang anak, di ba? Excel. Ipaniw tagate. Mapapuni po na. Excel, sige. 1. Kinto. Mga mama naka-experience sad mo ingani? Comment down below kung giunsa ninyo inyong anak kung mag-ingani. 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, ano may? 1, na, jogging! 1, Pas. plus, Pas. 3, basta, 4, ano ba na, Jane? Sa mga mura magkagbagong gituli. 6, 7, Ingani ninyo paghandle mga mama. Mubarog ra jud ni siya ug musunod nako tan-awan ninyo. Kay balo ko mo sunod ra jud ni siya. Kay buotan man ni siya. Diba? Laban lang ta mga mama, laban. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 2, 1. Okay. 1. Ano pa day? Sige, 1 ako may gipaningot ra. 2, lihok mo lawas oy. 3, dili ta mo nung basta di mo panington. 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6. Si, di ba, nakita ninyo? I-focus lang jud ang positive side
kung kinsa to ang positive mo i-focus. Nya, smile with love. Dali! Dali na, kay gigupunta mo. Dali! Kayo, kusugay mo jogging. Nauna. Sunod si ate. Nawahi si kuya. Una, dyan kayo si Sky. Kusugay ni Sky, oy. Paglasay ko. Lingkod-lingkod sa ta. 1, 2, 3, 4, 5. Thank you for watching. Kita ta sunod video nako. Hinaut ko nga naamoy nakatunan sa ako ang vlog karon. Stay safe, stay beautiful. Bye-bye.